Hmm? Ugma na dadang uban. Dili ko na uga. Na. Aras, ito dito. Ari niya ko. Bakit ko konti niya? Angin. Ibukan wala pa yan. Ang hangin pa lang. Hangin ulit. Kalang dili ko pa. Kalang dili ko pa. Noo. Katong dako. Usa. Tara.
gulirang sa linggang linggang gulirang sa Ha? lindandu dusi katu Hindi balik sana. Wala?